Gubat sa duha ka higanteng imperyo sa kalibutan ug pagpanakop kini ang istorya sa British invasion sa Manila niadtong 1762. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niadtong 1756 ang Britanya ug France nagkagubat nga nagsugod didto sa Amerika nga ilado sa kasaysayan sa tawag nga 7 Years' War. Mintras nagpadayon ang gubat na balaka ang gobyerno sa mga katsila sa sunod-sunod nga pagkapildi sa France batok sa Britanya kay basin maapektuhan ang ilang interes sa Amerika ug Asya. Ug tungod kay gikan ra sa usa ka pamilya ang hari sa France ug Espanya, ang Bourbon Dynasty, nagtukod sila og alyansa nga gitawag og Family Compact nga gipirmahan niadtong August 15, 1761. Nagsugod dayon sa pagpangandam ang imperyong Espanya para sa umaabot nilang gubat batok sa Britanya. Sa diyang nahibawan kini sa mga Briton, nagdeklara dayon og gubat ang Britanya sa Espanya niadtong January 4, 1762. Ug mausab ang Espanya ngadto sa Britanya niadtong January 18, 1762. Ug niadtong January 6, 1762 ang British Cabinet nga gipanguluhan ni Prime Minister John Stuart niuyon nga atakihon nila ang Havana, ang kapital sa Cuba, usa sa mga kolonya sa Espanya sa Amerika. Pagkahuman giaprobahan pud niya ang plano ni Colonel William Draper nga sa kupo nila ang Manila sa Pilipinas. Si Colonel Draper mo'y commanding officer sa 79th Regiment of Foot nga nakabase sa Madras, British India. Paglabay sa pila ka semana gipirmahan ni King George III sa Britanya ang order kang Draper nga sa kupo ng Manila. Tungod kaniadtong panahona ang Manila ang usa sa pinakaimportanteng trading city sa Asya ug gusto sa British East India Company nga mag-expand sa archipelago. Maong niadtong September 24, 1762, 8 ka barko sa mga British ug 3 ka frigates ug 4 ka cargo ships ug 6,839 ka sundao ug marines ang naglayag gikan sa Madras, India paingon sa Manila. Kini nga ekspedisyon gipanguluhan ni Brigadier General William Draper ug Rear Admiral Samuel Cornish para sa kupo ng pinakanindot ug pinakalig-ong portifikasyon sa mga katsila sa Western Pacific. Pero ang sitwasyon sa Manila niadtong panahon na kay dili organisado tungod niadtong 1759 namatay ang gobernador general nga si Manuel de Arandia ug ang mupuli niya nga si Francisco de la Torre kay wa pa maabot sa Manila tungod sa pag-atake sa mga Briton sa Havana sa Cuba. Maong gi-appoint sa Spanish Crown ang Mexican-born nga arsobispo sa Manila nga si Manuel Rojo del Rio Evera isip temporaryong gobernador general sa Pilipinas. Og tungod kay ang Spanish forces sa Pilipinas gipanguluhan og usa ka arsobispo, way kalibutan sa militar, maong daghang sayop ang mga desisyon niini sa pagdepensa sa Intramuros. Maong niadtong October 4, 1762 ang Spanish soldiers sa Manila nihangyo sa arsobispong si Rojo nga kinahanglan magtukod kinig war council para sa proteksyon sa syudad. Pero mas gusto pa sa arsobispo nga isurrender na lang ang Manila kay para dili na mudako ang dami sa syudad ug wa pay mamatay nga mga tao. Pero pila ka beses kining napugan sa mga sundawong katsila sulod sa Intramuros. Niadto pong adlaw pila ka beses gibomba sa mga Briton gamit ang ilang daghan kaayong kanyo ng Intramuros sa Manila Bay. Ug malampuson silang nakasulod sa bastion sa San Diego ug giablihan ang drain ug gitangtang ang tubig sa ditch sa Intramuros para daling masulod sa ilang mga sundao ang walled city. Dayon gipangtangtang nila mga kanyon sa mga katsila sa bastion sa San Andres ug sa pikas bastion ng San Eugenio. Paghuman gisunog nila ang mga balay ug mga edifisyo nga duol sa koral kung diin sila nakasulod. Niatras po dayon ang mga katsila sa tumoy nga bahin sa Intramuros duol sa sapa sa Pasig. Nasako po dayon sa mga Briton ang tanang portifikasyon sulod sa Intramuros ug alas 6 sa hapon ni surrender ang mga katsila ni atong adlaw. 50 ka mga sundawong katsila ang namatay samtang 30 ang namatay sa milisya sa mga Espanyol ug pila ka gatos ka mga Tagalog ang namatay mintras 400 ang samdan. 147 pud kabuok ang namatay sa mga Briton, 16 niini kay mga officers gibomba nila ang Intramuros og 5,000 ka beses og 20,000 ka mga cannonballs una kini nila
nasulod. Matod pa sa suwat ni Rojo ang arsobispo sa Manila nga mahuman ang malampusong pagkubkob sa Britanya sa Intramuros sa mga sundawong Briton kuno kay giransak ng tibok syudad sulod sa duha ka adlaw. Matod pa sa iyang journal nga iyang gihalugway ang nahitabo nga ang mga sundawong Briton kuno way pakialam sa ilang ipangbuhat giransak pud kunog apil ang simbahan hasta na ang palasyo sa Gobernador General nga naa sulod sa Intramuros ug siya mismo ang arsobispo nakapatay og usa ka sundaw nga Briton tungod sa pagsulod niini sa simbahan. Mao ang Kapitan General sa mga Katsila nga si Simon de Anday Salazar ni hangyo ni General Draper nga intawon undangon ang pagransak sa syudad sa Manila. Maong nagdima ng mga Briton og ransom nga $4 million sa mga Katsila nga giuyunan po dayon sa arsobispo ang gusto sa mga Briton para lang maundang ang pagsalbahe sa tibuok syudad. Og niadtong November 2, 1762, si Dawson Drake sa British East India Company gibutang sa mga Briton isip bag-ong gobernador general sa Pilipinas so gitabangan siya sa upat ka konseho nga sila John L. Smith, Claude Russell, Henry Brooke og Samuel Johnson. Nagtukod sila War Council nga gitawag nilang Chartres Court nga adunay gahom ipapriso ang si bisan kinsa og daghan Katsila, mistiso, insik ug mga Indio ang ipapriso sa krimen nga way basihan ni atong korteha. Puwerteng lipaya sa mga Briton sa dihang nakuha nila ang treasure ship nga Filipina sa mga Katsila nga adunay kargang daghang silver gikan sa Acapulco, Mexico. Ug sa gubat sa Cavite nakuha pod sa mga Briton ang barkong Santissima Trinidad nga adunay mga kargang goods gikan sa China. Ang mga kargamento sa barko nagkantidad og $1.5 million ug ang galyon mismo nagkantidad og $3 million. Pero ang Royal Audienza sa mga Katsila sa Manila nag-organisa og War Council ug ilahang gipadala ang oidor nga si Simon de Anday Salazar sa probinsya sa Bulacan ug gi-appoint siya sa Royal Audienza isip teniente gobernador general. Niatong gabiuna sikretong niikya si Anda dala ang ubang mga bahandi sa mga Katsila o mga importanteng papeles sa Intramuros. Sa Fort Santiago siya niagi ug nisakay og sakayan sa Pasig River ug nidiretso sa Bulacan. Pag-abot niya sa Bulacan gibalhin dayon niya ang iyang headquarters sa Bacolor, Pampanga para ma-secure ug didto siya nag-organisa og resistance batok sa mga Briton nga gisuportahan po dayon sa mga Agustinian sa lugar. Niadtong October 8, 1762 nisuwat si Anda sa arsobispo nga naa sa Manila ug gipahibaw niya kini nga iyahan ang gi-assume ang posisyon sa gobernador general sa nasod sa ilawom sa Council of Indies. Tungod siya lang ang pinakataas nga miyembro sa audiensa nga di piniriso sa mga Briton ug nagdemand nga ipadala niya ang Royal Seal sa Pampanga. Pero wa kini dawatan ni Rojo ug wa po niya ihatag ang Royal Seal ug wa po niya ilha si Anda isip Gobernador General sa Pilipinas. Tungod kay ang surrender agreement sa arsobispong si Rojo ngadto sa mga Briton kay gigarantiya niini nga dili pa kialaman ang simbahan sa Katoliko ug ang episcopal government niini hasta na po ang mga private property ug labaw sa tanan tagaan ug katungod ang tanan nga mobiyahe sa bisan asa ug makipagkalakal sa bisan kinsa isip nga bagong British subjects ilawom sa kontrol sa Imperyong Britanya. Wa po dawata ni Anda ang kasabutan sa mga Briton ug sa arsobispo matod pa niya dili kuno to valid kay napugos lang sa pagsugot og pirma ang arsobispo sa kondisyones sa Britanya tungod kay piniriso man kini sa Manila. Ug di pud siya makipag-negotiate sa mga Briton hangtod di siya tawag kong gobernador general sa nasod. Ipabalik niya ang tanang mga suwat sa Manila nga way naka-address niya isip gobernador general. Katutanan aprobado sa hari sa Espanya kung diin tagaan og dakong gasa si Anda sa iyang gibuhat batok sa mga Briton ini kahuman sa gubat. Unya nakarekrut pud si Anda og napulo kalibong sundaw nga kadaghanan mga Indio bisag wa sila'y modern nga armas di man pud mag-expand ng mga Briton sa ilang pagpanakop hangtod ra pud sila sa Manila ug sa Cavite. Mao niadtong November 26 ni atake ang mga Briton nga gipanguluhan ni Captain Packhouse batok sa mga sundaw ni Anda sa Pasig River. Niatras mo dayon ang pwersa ni Anda pabalik sa Bulacan. Niadtong January 19 sa nisunod nga tuig nagpadala ang mga Briton og usa ka ekspedisyon sa Bulacan kauban ang 4,000 mga insek. Tungod kay suko kayo ang mga insek ni Anda mahuman niining imasakir ang ubang mga insek sa dihang niatake si Anda sa Manila.
Sa dihang nahibaw ani anda nga ni traidor na gyud ang mga insik gipamatay dayon niya mga insik nga naa sa Bulacan. Niadtong August 26 nagsugod na pud ang negosasyon sa Paris, France ug ang treaty nag-ingon nga tanang conquest sa mga teritoryo nga wa mahibaw sa panahong gipirmahan ang kasabutan ibalik ang teritoryo sa nag-iya niini. Pero ang order nga mag-withdraw ang mga Briton sa Pilipinas kay mudagan pag unom ka bulan una kini moabot sa Manila tungod sa kalayo sa biyahe sa dagat. Niadtong panahon na padayon ang resistance ni anda kauban ng mga Indio batok sa mga Briton nga permi na lang harason sa Manila. Nahuman ang 7 Years' War sa diyang gipirmahan ang Treaty of Paris niadtong February 10, 1763. Ug niadtong panahon na ang mga nipirma sa kasabutan wa kahibaw nga gisakop na diay sa mga Briton ang Manila maong kinahanglan kining ibalik sa mga katsila mahuman ang gubat. Mahuman pod mamatay sa arsobispo sa Manila nga si Rojo niadtong January 1764 girecognize dayon sa mga Briton si anda isip ang gobernador general sa Pilipinas. Sa buwan sa March pod ning abot sa Pilipinas ang dugay nang ipaabot nga gobernador general nga si Don Francisco de la Torre dala sa gobernador ang mando nga gikan sa London nga ibalik na sa mga Briton ang Manila ngadto ni de la Torre. Og niadtong March 29, 1764 naglayag palayo sa Manila si Drake nga mao'y nitapos sa British occupation sa Manila. Og niadtong April 1764 naglayag ang nabiling mga Briton sa Cavite pabalik sa Madras, British India. Malapuso ng mga Briton sa ilang pagpanakop sa Manila tungod kay dili kini organisado sa dihang niabot sila sa syudad tungod kay ang gobyerno gipadagan sa arsobispo sa Manila niadtong panahona. Pero dili sila manampuson sa pagpadako sa ilang kontrol sa tibok nasod kay kutob raman sila sa syudad sa Manila, partikular sa sulod sa Intramuros ug Cavite na hinungdan sa daghan nilang problema sa mga pagkaon sulod sa duha ka tuig. Gisuwat pa ni Captain Thomas sa iyang report sa Secretary of War sa London nga ang kontra kuno kontrolado ang tibok nasod tungod sa sobrang kaloyal sa mga Indio sa katsila. Maong kutob ra sila sa Manila ug Cavite ug di na maka-advance pa. Matod pa ni Francisco Leandro Viana usa sa mga saksi sa panghitabo sulod sa 20 months nga occupations sa iyahang gisulti kang King Charles sa Espanya nga ang English conquest sa Pilipinas kay palpak sila mismo ang mga Briton di makagawa sa Intramuros ug Cavite. Didto ra sila kutob. Diri na lang kutob ug ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiseth TV para sa mga mosunod nga videos. Daghang salamat sa pagtan-aw.